Mga kaigsonan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon ani usab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ni karon ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magadapit kaninyo nga unta usab nining tungura karon sa inyong pagpalona sa inyong tagsa-tagsa kalingkuranan na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din may magamit nato sa mga pagtimbang-timbang sa makamaturan na makapaghatod kanato sa kaluwasan sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia uban naman sa mga basang referensya nga kon kini gamit dili para supakon ang Biblia. O ining tungura karon among mga mainitong pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan sa nagkakalain nga mga dapit sa mga chapter president nga adunay ilang pag-abaga sa pagdala sa radio station para sa maong programa no. Salamat kaninyo. O labi na usab diri sa PBCM compound sa kanunay og malahotayon nga mga pag-asikaso sa ato mga kalihukan para sa programa kumusta usab kaninyong tanan. O dili nato pagkalimtan usab ang atong hiniusang panagkatigom alang sa tanang mga membro no nga ang atong tulo ka hugna sulod sa katuig ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Og dili usab nato kalimtan ang mga binulan nga paghatag para sa atong PBCM Palace Reconstruction. Og nini karong tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba nangumusta kanyong tanan mga kaigsunan o kauban po na to karon sa studio kaubang ministro o ebanghelista Brother Ronald Kanyaman og ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Ug ako pagpangusta ni Sir George Tampulay nga station manager sa radyo natin FM sa Butong Pinamungan Cebu ug yang kapikas na Ma'am Chadi Tampulay. Ug ako pong mga pagpangusta nila ni Mr. and Mrs. Osimo Telebrico o kang Jundre Telebrico o kang Rinaldo Pagios o kang Dimol Telebrico o kini po nyo igsuon Brother Rene Telebrico nga may naghatag o kinabuhi sa maong programa sa radyo natin FM sa Butong Pinamungan Cebu o ako lang mga pagpangumusta sa tanan ng mga igsunan sa pagsuporta ng atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi ug nili karong higyuna mga kailangan ng igsunan ako kang ihatag sa kauban nga ebangelista. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magig-uban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining maong sibihan nga mabati na sa 26 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhin ining maong sibihan sa RPN Dixki o Teleradyo Cagayan de Oro City mabati ang programa matag adlang Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli nini mga kaigsunan sa matag adlaw Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable sa TV5. O ang among mga pagpasalamat mga kaigsunan sa inyong paghatag og suporta sa mga pagpadayon sa atong programa sa nagkalanglaing mga radio station o dinhinining maong sibihan sa Balingasag, Misamis Oriental sa Bay Radio Waikurat FM. Mabati ang programa mga kaigsunan matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion diin gisuportaran kini sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Dini usab sa inyong pagpatalingog dining sibihan sa Hingog City sa Real Beat Radio 104.9 FM matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas gabuntagon gisuportaran kini mga kaigsunan una sa atong Executive Vice President o ingon man sa mga Kisimondo family, Chabit family, ingon man naghatag usab og suporta
ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading, mga kaigsunan. Niniusab sa Villanueva, mga kaigsunan, mabati ang programa matagad lang Domingo alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabion sa Kabuses Power Radio nga gidumalan usab sa mga kauban nga mga ibanghilista. Niniusab sa DXRU Radio Ultra 1188 AM band matag adlaw gyapon nga Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon gisuportaran usab kini sa mga kaigsuonan. O ang atong mga pagpanimbaya sa mga chapter president sa nagkalanglaing mga branches, mga kaigsuonan, dinhi sa Mabini Bohol branch number 65, ang chapter president Brother Renerito V. Tado. O gingon man ang kaabag niya nga mao ang vice chapter president Brother Andres Galimba. Ato usab nga gihatagan og panimbaya ang chapter president dinhi sa Montesuerte Carmen Bohol branch number 105 Brother Jeronimo D. Divino, chapter president. Yun man ang vice chapter president nining maong branch Brother Gregorio o Painagan. O ang atong mga pagpanimbaya usab sa mga kaigsunan ganiyas dinibong bansa sa Amerika, PBC member Sister TC E. Kulihat. Ingon man, PBC member nga nagyapon sa tinibong bansa sa Amerika, Sister Lily Patterson. Ato usab nga gitimbaya ang mga kaigsunan nga mga amakito ng Hermias family, labi na sa igsuon, Brother Nicodemos Niki Hermias. Ang legal counsel sa PBC mga kaigsunan, Attorney Ramil G. Carion, PBC legal counsel. Among mga pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan nga nagsunod sa programa, labi na sa mga Divino families dinhi sa Bohol, atong igsoon usab dinhi sa Valencia Bohol, kang Brother Nilo Hodilla og sa iyang kapikas sa kinabuhi. Atong mga igsoon dinhi sa sulod sa BBCM compound, ingon man ang atong igsoon Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos, og dinhi sa Claveria Brother Froilan Angina Facturanan Mangalos. O sa tanan usab nga mga hikalang salesman, kalakip kamo sa among mga gipanimbaya. Aron sa paggisgot sa timba mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. O sa dili pa atong tema, Bradron, ang atong kung doon ay mangutana, Bradron? Nyadtong gustong magpadangat sa mga pangutana mga kaigsunan, itigs lang sa numero sa naka-display sa screen, 0917-811-8882. Balik ka ni mo, Reb? Ang ato karong pagisgutan mga mahal namong tigpaminaw makaigsunan ang mahitungod sa born again, no? Ang tema nato karon nga pagisgutan kini ang born again. Tungod kay sa atong mapakita kanila, daghan kining mga klase sa born again o usa na nini Brad Ron, usa sa atong igsoon nga gusto pud siya nga mapalawman pagud ang iyang pagkahibalo niining pulo nga born again Bradron nga pangutanan ni Sister Melissa Dayondo, no? Okay. Atong i-display sa screen, Reverend, ang pangutana sa atong igsoon Sister Melissa Divino Dayondo dinhi sa Montesuerte Carmen Bohol. Mao kini ang iyang pangutana. Pangutana nako sa mga ministro sa PBCM, kinsa man jud ang tinuod nga born again? Muni ang pangutana mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsonan o usa-usab sa gipangutana sa atong igsoon. Ang Melissa Divino Dayondo, no? Nga ang iyang pangutana sa mga ministro sa PBCM, kinsa man jud ang tinuod nga born again? Sa angay natong masayran, ilabihang daghana sa nagaangkon og born again. Laylain sila og mga ngalan, pero born again daw sila. Unsay usa sa malig-on ini nga prueba, Bradiber? Niyari, batong pagabasahon mo gamit ta sa online. Kining sa wikipedia.org mo kini ang gihatag nga pahayag ni ining pulong born again. Atong pagabasahon, nagaingon ini. Born again, it is a core doctrine of the denominations of the Anabaptist, Moravian, Methodist, Baptist,
Plymouth Brethren and Pentecostal churches, along with all other evangelical Christian denominations. All of these churches strongly believe Jesus' words in the Gospels. You must be born again before you can see or enter the kingdom of heaven. Nga kung basahan na to sa Cebuano Reb, inguna niini ang nakapahayag. Kini usa ka kinauyukan nga doktrina sa mga denominasyon sa Anabaptist, Moravian, Methodist, Baptist, Plymouth Brethren ug Pentecostal nga mga simbahan, uban sa tanang uban pang evangelical nga Kristiyanong denominasyon. Ang tanan niini nga mga simbahan hugot nga mituo sa mga pulong ni Hesus diha sa mga ebanghelyo. Unsa may ebanghelyo ni Ginoong Hesus mao kini: kinahanglan mataw pag-usab kamo sa dili pa kamo makakita o makasulod sa gingharian sa langit. Ini lang puntuha mga mahal namong tigpaminaw, mga gegsonan, Brad Ron, Brad Rene, Brad Deber, labihan ng daghana ang mga simbahan nga nag-angkon o nagtuo sila sa sugo lagi ni Kristo nga you must be born again. Kinahanglan igaanak kamo pag-usab. O gawas nini ato pang ipakita ang mga ubay-ubay gyud pod para sa nagapangutana nato nga kini sila tagsa-tagsa be ni sila barog og pag-angkon kada usa unya di gyud mo so mitir nga kaning isa ka born again mo ni tinuon, pero mo'y ilang gibasihan ang gisulti ni Kristo nga you must be born again. Unsa ang pipila sa mga nag-angkon sa pagka-born again, Brad Deber? Hain pa. Okay, atong pagkabasahon, ubay-ubay gud ni pero partial pagani lamang kini nga ato ang mga na panuki-duki. Una natong i-display kini nga denominasyon. Ang ngalan niini Born Again Christian Ministries o sa Minubo BACMI nga President-elect Lady Reverend Charisma E. Porras, founded 1986. Dayon lain pa nga denominasyon atong isunod og display kining Jesus is Lord Church worldwide nga napagani sila gi-post sa ilahang FB page nga nag-uluhan at true born again Christian is unstoppable nga ang founder niini si Brother E.D. Villanueva. Nakita nato no nga naghisgot na siya at true born again. Now, na iyag yung gipakita nga sila di ay po'y tinuod kang E.D. Villanueva nga gipost nila sa ilang FB page. Na hain pa, Brad Deber. No, niya atong idugang rib lain na usab nga denominasyon. Ang ngalan niini Born Again Church nga ang founder niini si Horace E. Hackett. Yan ang gitukod 1978. Ya, dugang pa lain usab nga denominasyon. Ang ngalan niini kay Jesus the Lord of Glory Born Again Church. Natukod ni 1992 ug ang pastor ganini si Brother Gilbert Otero. Dugang pa rin, lain usab nga denominasyon atong i-display. Ang ngalan niini Born Again Christ Healing Church International, founded 1979. Dugang pa rin, lain usab na dinhi Born Again Sanctuary of Praise Incorporated o sa Minubo Basope. Sunod na usab nga denominasyon lain usab kini Born Again International Church of Christ, officially started December 16, 2018. Dayon dugang pa rin lain usab nga denominasyon Abundant Life Born Again Church, United States, Georgia. Sunod reb atong i-display lain usab Born Again Christian Church, Chattanooga, United States, Tennessee. Dugang pagyudreb lain usab nga denominasyon ang ngalan niini Bethel Born Again Church of Jesus Christ Apostolic, Kingston, Jamaica o BBAC. Dugang pagyudreb lain usab nga denominasyon mao ang ngalan pero lain lang ni siya nga address matud pa dinhi. Lain sab nga logo. Lain sad ang logo reb. Oo. Matud pa dinhi Bethel Born Again
Church of Jesus Christ Apostolic, Florida, United States, Florida. Dugang pagidreb, mao kini ang atong nakutlo nga mga grupo sa FB page. Matod pa dinhi atong mabasa, Born Again International 2. Dayon atong isunod, lain usab nga grupo sa Facebook. Matod pa dinhi, Born Again Christian. Dayon lain na usab atong isunod, atong mabasa dinhi, Born Again Christians. O na-S ang Christians. Atong isunod, atong mabasa dinhi, Born Again Church Ministry, Pampanga. Dayon atong isunod, lain na usab nga grupo, atong mabasa dinhi, Born Again Ministries, Redeemed, Restored, Renewed. Mao kini ang atong mga nakalap nga mga grupo reb. Usa sa mga kalainan ganina, no? Born Again Church Ministry. Ang isa lugar, Born Again Ministries. Dunay kalainan lugar. Born Again Ministries. Atong nakita mga mahal lamong tigpaminaw nga hilabihang daghana para sa pangutana ni Melissa Divino Dayondon kung kinsa jud matod pa niya ang tinuod nga born again. Kining individual church or group atong makita nga tagsa-tagsa ni sila isig angkon. Pero usa lang kapunto ang ilang gikuha nga tungod sa gipamulong ni Kristo, you must be born again. Og atong ipamatuod sa nakasulat sa Biblia, brethren. Ang ato bang Ginoong Hesukristo nagtukod ba og born again sa pagsugilo niya sa usa sa iyang mga tinun-an kung kinsa ang usa sa mga tinun-an nga iyang gisugilan nga adunay iyang tukuron? Kini bang mga lain-lain nga mga pagngalan sa born again, brethren? Ang tubag niya na, Reverend, kung ang atong Ginoong Hesukristo nagtukod man og pagtulunan sa mga nabasa sa ibabaw nga gipakita ta nga nagkalanglaing ngalan sa denominasyon, kasubo man kaayo pero walay usa nila nga musumada sa pagtulunan nga mo'y gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Pero basahan ko sa Biblia nga ang atong Ginoong Hesukristo adunay pagtukod og pagtulunan gitawag og iglesia. Og ang pagpuriban nini basahon ako sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Usa nini nga atong pagpahayag ang iyang tinunan nga mao si Apostol Mateo. Sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 ingon ini, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Di man anta nga ang gitukod akong iglesia, wa gyud diha ma-mention nga pagatukuron ko ang akong born again church or iglesia. Kita mo sa ganina sa atong nabasa, Born Again International 2. Kay tingali na po'y number 1. Busa siya, number 2, First Baptist. Na'y Anabaptist, na'y First Baptist, na'y Fundamental Baptist. Pag ingong First Baptist, kay na may Baptist Church, di, maingon na sila nga, kami mao'y tinuod kay First Good May. Nakaron. Atong nakita nga si Kristo ning iyon, tukuron ko ang akong iglesia. Unsa ba si Kristo sa iglesia nga iyang gitukod, brethren? Sumala sa nakasulat sa Biblia. Samala sa pagbayag sa Biblia, ang atong Ginoong Hesukristo mao ang ulo sa iyang gitukod nga maong iglesia. Kauntang pahayag sa iyang tinun-an, pero dini ko mabasa rin sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, ari ko mabasa sa pahayag ni Apostol nga si Pablo. Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18 ang akong pagabasahon giingon. Siya address atong Ginoong Hesukristo. Mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya maong sinugdan ang panganay nga gikan sa mga nangamatay aron nga diha sa tanang mga butang siya mahimong kinalabuan sa tanan. Busa sa gitukod sa atong Ginoong Hesukristo nga iglesia. Unsa si Kristo diya niana sa nabasa sa gibasa ni Brother ni, siya daw. Siya si Kristo. Mao ang ulo sa lawas nga maong iglesia. Ang lawas, siya mao ang ulo sa lawas nga maong iglesia. Kanang iglesia, maura ang lawas. Pero, kung atong susiyon, Brother, kinsa ba ang gipasabot nga lawas nga mao ang iglesia?
Gilangkuban kana sa mga membro, Reverend, ug ang priba, kuhaon tang pahayag ni Apostol nga si Pablo dinhi gapon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Ani ko mabasa sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 27. Ingon ini ang nakapahayag. Kamo mao ang lawas ni Kristo ug ang matag usa kaninyo bahin niini. Ug sa English panig ingon na kini sa pagpahayag. Now ye are the body of Christ and members in particular. Kung mao, ang gipasabot ay nga lawas nga mao ang iglesia, mao ang mga membro, no, nga gitukod nga si Kristo diha ni lugar nga nahimong ulo. Siya gyud ang ulo. Kanang pag maghisgot ang ulo, founder ba? Pero sa atong nakita kaganina, lain-lain tong mga founder, founded in asa nga tuig. Motong atong mga nangakita kaganina nga lain-lain nga matang sa pagka-born again. Na pero dili founded by Jesus Christ. Na karon kung ang iglesia man ay gitukod ni Kristo nga ang gipasabot nga iglesia sa ilay pagkasulti iyan ng lawas o ang kanang lawas naghisgot si Apostol Pablo kamo mao ang lawas pero kana isgutan nga mga membro. Unsa ba ang opisyal nga pangalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo kon dili man born again? Brad Rene, sumala sa Biblia. Ang official nga pangalan nga gitugod ni Ginoong Hesukristo mao kana ang iglesia ni Kristo. Atong pagbasahon kining adunay tatak 70 Adventist Church nga Biblia sa Roma kapitulo 16 bersikulo 16 ang nakasulat. Pagpangamustahay kamo ang usa sa usa pinagi sa balaan nga halok ang tanang mga iglesia ni Kristo nangamusta kaninyo. Busa matinaw nga ang tawag sa iglesia nga ang ulo si Kristo nga ang iglesia lawas niya nga gilangkuban sa mga membro nga na membro diya niya na mao di ay ang iglesia ni Kristo. Nakaron walay nabasa sa Biblia nga naay mga gitawag og kanang mga pasubra ba sa ngalan, di ba, Bradron? Gitawag sa English og prefix, no? Og suffix. Wala gyud Reb kaya ang gitukod nga pagtulunan sa atong Ginoong si Kristo gitawag gyud sa official nga pangalan Iglesia ni Kristo. Walay sumpay-sumpay ba nga sa di pa mabasa ng Iglesia ni Kristo may nag-una. Unya og dili man nag-una pag ingog Iglesia ni Kristo na ay naulahi. Gitawag lugar og suffix ug mag-una prefix. Dili lugar nga born again Church of Christ ana lugar na ay prefix lugar. Ang ato naman nga usisahon sa taliwala sa daghan nga nag-angkon nga sila born again. Sa pahayag ni Apostol Pablo kay kada usa nila brethren nagwali man mahitud kang Kristo og nagdumili ay sa usag-usa. Mao ni ang angay masabtan ni Melissa Divino Dayondon. Unsay gipahayag sa tagna o pagsugilon ni Apostol Pablo nini kanila, Brad Rene? Anya Reb ang gipamahayag ni Apostol Pablo kining nakasulat aning atong pagbasahon nga Biblia adunay tatak 70 Adventist Church o kining nakasulat diri sa Filipos kapitulo 1 bersikulo 15. Sa pagkatinuod hinuon adunay magawali kang Kristo gumikan sa kasina og sa pagpalabaw-labaw apan ang uban gumikan sa maayong kabubuton. Kung mao sa gipayag sa atong Ginoong Hesukristo nga nagtukod siya iglesia, no? Unya iglesia ni Kristo og sa gipayag ni Apostol Pablo mao kana siya nga iglesia ni Kristo sa Roma 16:16 og sa Colosas 1:18 siya ang ulo sa maong lawas. Og ang lawas gipasabot nga mga iglesia sa unang Korinto 12:27 naghisgot ka nag mga membro. Og sa gipayag ni Apostol Pablo nganong nanggawas na ining nagkakalain-lain nga mga pagtulunan o grupo pero nag-angkon sila og born again. Matod pa diyan ni Apostol Pablo
sa Pilipos 1:15 sa gibasa ni Bradini gitinaw nga sa pagkatinuod giingon na sa pagkatinuod hinuon adunay magawali kang Kristo daw gumikan sa kasina o sa pagpalabaw-labaw. Kung nabasa na to, naaday sila sa kahimtang sa pagpalabaw-labaw. Pero dili namo ilimod o nato ilimod nga sa pangutana ni Mili sa Divino Dayondon nga naay gisgutan si Kristo gyud nga born again gipamulong niya pero dili na mo itawag sa mga membro usa kana kapasidaan og sugo sa atong Ginoong Hesukristo pero din kana nila gikutlo nga gitabangan sa nagkalain-lain nga nagpatawag sila og born again Brother Ni atong pagabasahon red mogamit tag Biblia kining KJV o King James Version English na to pagabasahon red dinhi sa John chapter 3 verse 3 nato pagabasahon nagaingon dinhi Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Nga kung atong basahon naman dinhi sa Cebuano nga kining Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church mauna kini ang nakapahayag dinhi. Ug si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinuod magaingon ako kanimo gawas kon ang taw igaanak pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Mao ni ang ilang gikutluan sa Juan 3:3 nga nag-ingon except a man be born again he cannot see the kingdom of God nga but pasabot gawas kon ang tao igaanak pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Pag nagsulti si Kristo niya na mao na ba'y ingalan sa kadausan nato kapag tulunan lain-lain og ngalan nga isumpay pero naay born again. Kung wala may ngalan nga born again giangkon nga born again na karon hain pa ang gisgutan niya na nga kung mahimo mang born again way lalis ana diin ba ang gihisgutan ni Kristo nga mahimong born again Brother sumala sa nakapayag sa Biblia sa pagpamulong sa atong Ginoong Hesukristo. Ni Arib atong pagabasahon mogamit tag King James Version English nga Biblia dinhi gyapon nato pagabasahon sa John chapter 3 verse 5 mao kini ang nakapahayag dinhi. Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Nga kung basahon na to sa Cebuano, nga Biblia, kining may tatak, Seventh-day Adventist Church, mauna kini ang nakapahayag dinhi. Og si Jesus mitubag sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo. Gawas kun ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Timan anato mga kaigsonan, mga mahal nga tigpaminaw sa nagapangutana ang Melissa Divino Dayondon nga makita nato nga ang Biblia naghisgot nga kung igaanak ka pag-usab ang gisgutan gawas kon ang tao igaanak sa tubig ug espiritu dili siya makasulod sa gingharian sa Dios sa versikulo 5 na sa kapitulo 3 pero ganina sa versikulo 3 sa kapitulo 3 dili ka daw makakita sa gingharian sa Dios ug dili ka ma-born again pero hay dugang pahayag sa atong Ginoong Hesukristo nga ma-born again ka diha nga igaanak ka sa tubig ug sa espiritu bradron sumala sa Biblia. Akong ipadayon ng pagbasa sa gibasa ni Brother Reverend sa maura gyapon nga Biblia English version sa King James version. Ano na kumubasa sa verse 6 up to 7 sa chapter 3. Gingon kini sa pagpahayag. That which is born of the flesh is flesh, and that
which is born of the Spirit is spirit. Marvel not that I said unto thee, ye must be born again. Paggamito ning termino, ye must ato pa, mandatory gini. Basahin na ito ni sa Cebuano version sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, ang Juan Kapitulo 3, versikulo 6 ug 7, gingon na gini sa pagpahayag. Ang gianak sa unod, unod man, o ang gianak sa espiritu, espiritu man. Ayaw ikahibulong ang akong pag-ingon kanimo, kinahanglan, mandatory gina, nga igaanak kamo pag-usap. Atong nakita, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, nga matinaw nga kinahanglan gyud ay nga ang tao sa nabasa sa Biblia nga igaanak pag-usab. Unya kung asa siya maianak pag-usab diha sa tubig og sa espiritu. Mao nay atong timan-an. Mao'y makapahimo nga born again. Sugo na ni Kristo kinanglan igaanak kamo pag-usab, dili kay ang sugo mo na ingalan sa kada pagtulunan o grupo o sa maong simbahan. Karon atong susyon sa Biblia, si Kristo ba ang gitawag og tubig og espiritu sumala sa Biblia? Ang ato ng timan-an nga gawas kon ang tao igaanak sa tubig og sa espiritu. Brother Rene, si Kristo ba ang tubig o espiritu sa Biblia? Anarib ang prueba nga si Ginoong si Kristo mianhi dinhi sa kalibutan dili pinagi sa tubig ug espiritu kundi pinagi sa tubig ug sa dugo. Niya atong pagabasahon ang nakasulat sa Biblia kining adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 6 ang nakasulat. Si Kristo mao kini siya ang mianhi pinagig tubig ug dugo. Dili pinagi sa tubig lamang, kundi dili pinagi sa tubig og sa dugo. Matinaw. Sa nabasa nato og makita sa screen, makita og matinaw nga si Jesucristo mao kini siya ang mianhi. Sa unsang pagi ang pag-ani? Pinaagig tubig og dugo. Dili pinagi sa tubig lamang, o dili pinagi sa tubig og sa dugo. Kato ganina, tubig og sa espiritu. Og kining tubig pinaagi sa tubig og sa espiritu o sa kini katagna, mga mahal nga tigpaminaw, nga mapaagi ka sa pagka-born again. Nga buti pasabot ni Kristo, nga makaabot ka nini sa Espiritu Santo. Kay kining tubig og Espiritu Santo na. Tubig og sa dugo, mao na si Kristo. Unsay priba, bradron, nga kining gipanggamit nila sa nagakalaing nag-angkon nga born again. Nasay pa nila, abi nila para na sa kang Kristo nga sistema. Unya iwali daw ni Kristo. Si Kristo tuod nagsugo pero tagna na nga makadangat sila sa ikatulong hugna nga panahon sa pagdumala kay adunay paglutaw bahin sa pagwali o pagmantala sa Espiritu Santo. Okay, niyang pre-baribarin, basahon ako nining Biblia nga may tatak ang pulong sa Dios nga Biblia. Basahon ako ang Juan Kapitulo 3, versikulo 5 ngadto sa city sa pagprueba nga gipasabot sa tubig o Espiritu. Espiritu Santo gyud nga diha ang tao igaanak pag-usap. Niya, basahon ako gingon sa 5 gingon. Mitubag si Jesus sa pagkatinuod, sultihan ko ikaw nga walay tao nga maapil sa paghari sa Dios. Kundili siya mataw pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Lagyan sira na nga katong Espiritu Santo gyud. Sa 6, ang gipanganak pinaagi sa tao tawhanon. Apan ang gipanganak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo espirituhanon. Sa 7, busa ayaw katingala sa akong giingon kanimo nga kinahanglan mataw kamo pag-usap. Nakita nato mga mahal namong tigpaminaw nga matinaw kinanglan nga mataw kamo pag-usab. Unya ang gingon sa bersikulo 6 sa kapitulo 3 sa Juan sa Biblia nga ang pulong sa Dios nga ang gianak pinagi sa gahom sa Espiritu Santo espirituhanon. Sa bersikulo 5 kaganina sa gibasa nagpatinaw nga
kinahanglan nga igaanak ang tao pag-usab diha sa Espiritu Santo kay kung dili siya matao pinagi sa tubig ug sa Espiritu Santo giklaro nga katong tubig ug dugo si Kristo man na. Ang tubig ug Espiritu bahin ka na sa Espiritu Santo. Balikan ta ang mabasa sa Juan 3:6 no, sa gitawag ang pulong sa Dios nga Biblia. Balikan ta ang pagbasa. Ingon ini, ang gipanganak pinaagi sa tao tawhanon. Apan ang gipanganak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, espirituhanon. Ipanganak di ay pud ang tao pinagi sa gahom sa Espiritu Santo para mahimong daw nga espirituhanon. Pero asa kini ipanganak sa gahom sa Espiritu Santo? Dugang payag sa Biblia, Brad Rene. Ani arib ang dugang payag sa Biblia kay nakasulat diri sa Maayong Balita Biblia nga adunay imprimatur ni Julio Cardinal Rosales dinhi sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20 ang nakasulat. Apan kamo mga hinigugma, padayon kamo paglig-on diya sa inyong labing balaang pagtuo. Pagampo kamo diya sa gahom sa Espiritu Santo. Oh, nakita nato nga kung igaanak ka, gipanganak ka pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, diha na pud ang tao gisuginlan. Sa Judas 1:20 nga mabasa sa Maayong Balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales nga gitin-aw nga apan kamo mga hinigugma, padayon kamo paglig-on diya sa inyong labing balaang pagtuo. Pagampo kamo diya sa gahom sa Espiritu Santo. Kay panganak naman mo sa gahom sa Espiritu Santo, buti pasabot diya sa Espiritu Santo, mao ka na ang makapahimong born again ka nato. Na sa ubang hubad sa Biblia kanang pagampo kamo diha sa gahom sa Espiritu Santo, sa gibasa nato sa Maayong Balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales. Giyon sana kana sa pagsulti sa ubang hubad nga Biblia, Brad Ronnie. Okay, sa Biblia rib nga may tatak 70 Adventist Church, ang Judas 1:20 nga gibasa sa kaubang ministro Brad Rini, ingon ini ang atong mabasa. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinuuhan. Pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa gitin-aw dinhi rib sa maong hulad sa maong Biblia nga katong sa Biblia ang Katoliko nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales diha na ipagampo sa gahom sa Espiritu Santo, dinhi usab ipagampo diha sa Espiritu Santo og diha na pod ipagtubo sa giingon nga balaan o yamot nga tinuuhan. Busa kana di mo dala sa pagka born again, pangamahal mong tigpaminaw, magdala na sa Espiritu Santo. Balaan o yamot nga tinuhan nga diha sila ipagtubo sumala sa nakasulat sa Biblia. Oh, apan kamo mga hinigugma, kinahanglan managtubo diya sa inyong balaan o yamot nga tinuhan. Pagampo kamo sa Espiritu Santo. Nganong diha man ang ipaagi o paagi sa pag-born again. Nga gitudlo ni Kristo, pero dili nganlan sila born again. Proseso na. Nahimo silang born again, pero dili nila ipasiatab. Nga mo na ingalan silang pundok, born again Christian. Unsa pa na, mga ministries, born again international, nya napay mga butangan ugto, kay naat tingali number 1, nya ilang giingon nga, kay sa gobyerno gud og magparisto kag ngalan sa pundok, di magkadawaton og maparihas ng ngalan. Kay sa nakauna man na, di butangan di og to, kay aron mingon nga na naman nito, di lahi na pud atong 1. Na mao na karon. Kay nga naman tungod kay ang tagna sa Biblia, dito na ang tao ipag-alagad. Sa bag-o na nga pagkinabuhi o kinabuhi, dili diha sa kang Kristo, kundi sa Espiritu Santo. Unsay priba bradiber sumala sa Biblia nga mao ni ang paagi nga kung magkinabuhi na sila sa pag-alaga diha sa Espiritu Santo, mo nang gitulo ni Kristo nga diha ka ma-born again, dili atong
nagkalain-lain sila angkon sa pagka-born again, murag pamation na to sila na, pero magkakontrahay ang kadaosa nila ka pundok o isig kasimbahan. Ni Areb, atong pagkabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi nato pagkabasahon sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6, mao kini ang atong mabasa. Apan, gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. Mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato. Aron, magaalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Matinaw sa nakasulat sa Biblia, aron magalagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu. Unsang matangad kini nga bag-ong kinabuhi na nga pag-alagad diya sa espiritu. Timanan nato, dili pag-alagad sa bag-ong kinabuhi kang Kristo, pag-alagad sa bag-ong kinabuhi diya sa espiritu. Mata nga espiritu, Brad Rini, nga dito na mag-alagad para ma-born again o maianak pag-usab pero dili mo ingalan sa pundok. Espiritu Santo kana revereno atong pagbasahon kini nga Biblia adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa Tito kapitulo 3 bersikulo 5 ang nakasulat. Kita yang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundili tungod sa iyang kaluoy pinaagi sa paghugas sa pagkatao pag-usab o sa pagkabag-o diya sa Espiritu Santo. O di matinaw nga ang Roma City size nga mag-alagad ta sa bag-ong kinabuhi diya sa espiritu natubag sa Tito 3:5 nga pinaagi sa pagkatao pag-usab o sa pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. Tingali doon ay mangutana, Brad Ronnie, Brad Diber, Brad Rini nga, nganong ni dagan pa man mo og Roma City size sa pagbasa ninyo, ni dagan mong Tito 3:5 para matubag. Og di mo dagan, mga mahal na mong tigpaminaw, sa ato nang natunan sa Biblia, dinhi madyutay dito madyutay. Sa mga pagtuon nato sa Isaias 28, 13, mga mahal na mong tigpaminaw. Pero niining paagiha, kung buot gyud mong magpakisusi, bueno, di man ta nila padaganon na kanang Roma City size nga pag-alaga diya sa espiritu, gitinaw ba gyud bradron nga diya na sa Espiritu Santo? Gitinaw, Reverend. Niya tayo Biblia ang pulong sa Dios. Basahon ako balik ng Roma, Kapitulo 7, versikulo 6, nga gibasa kaganina sa kaubang ministro, sa pagpuriba nga ang espiritu nga gipasabot nga diha nahimon ang pagpangalagad sa bagong kinabuhi, Espiritu Santo gina. Niya basahon ako. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagaulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo. Sagdiya lang, klaro kaayo, ang gibasa kaganina sa Seventh-day Adventist Church nga mag-alagad sa bag-ong kinabuhi diya sa Espiritu, ang ipasabot nga Espiritu, Espiritu Santo. Busa sa pangutana ni Melissa Divino Dayundon kung kinsa ang tinuod nga born again, kinsa jod daw kay sa manika bulanon. Kinsa jod? Basta na jod. Bulano na, lain pod adtong kay ang ninyo kanang diha ka ninyo sa binulano na diha ka ninjo, pero matoy mo tigingon sa uban nga ninjaray mo patay ninjo di aura man na. Pero kini ang Tito 3:5 nga hubad nga dito di ay mabag-o sa pagkatao sa espiritu nga gingon sa Roma City size nga diha ta mag-alagad, Espiritu Santo makita na sa ang pulong sa Dios nga Biblia. Nga busa sa tinuod wala nakamasayop Melissa Divino dayon dun kay ang pagtulon ang PBCM Espiritu Santo may atong gidala. Tinuod. Mao manay tubag og hubad sa pagpasabot ni Kristo nga
igaanak mo pag-usab sa tubig ug espiritu, diha man na sa Espiritu Santo, dili man na diha kang Kristo. Agig pagpamatuod nga ang Tito 3:5 sa gibasag nina nato nga sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Unsay priba nga kining Tito 3:5 sa ubang hubad kini nagpasabot nga diha gyud ma-born again sa Espiritu Santo, Bradiver. Ni Areb, atong pagabasahon, mo gamit tag Biblia, kining easy English Bible. Sa ato pa, di na mag-lesson, no? Oo, di na siya hard. Okay, easy English Bible. Easy good. Oo. Atong pagabasahon, din sa Titus chapter 3 verse 5 na to pagabasahon sa kini nga Biblia. Mao kini ang pahayag dinhi. God did not save us because of any good things that we ourselves had done. Instead, He saved us because He Himself is very kind. God has washed us so that we are completely clean in our spirits. His Spirit has caused us to be born again so that we have become new people. Atong basahon din sa Cebuano Reb, mauna kini ang pahayag dinhi, ang Dios wala magluwas kanato tungod sa bisan unsa nga maayo nga mga butang nga kita sa atong kaugalingon na buhat. Hinuon, giluwas kita niya kay siya mismo buotan kaayo. Gihugasan kita sa Dios aron kita hingpit nga limpyo sa atong espiritu. Ang iyang espiritu maoy nagpahinabo kanato nga mataw pag-usab aron kita nahimong bag-ong mga tao. Oh, di nakita nato nga katong sa Roma City size nga pag-alagad sa bag-ong kinabuhi, mao na ang resulta nga mahimutang born again diha sa Espiritu Santo. Sa ato pa kinahanglan gyud nga dunay mo pasabot nga mao ni ang sistema sa pagka-born again. May mga tao ba nga gigamit nga kasangkapan? Oo. Ang mga ministro sa PBCM, kami ang nagwalis sa Espiritu Santo. Gitag na ba sa Biblia, Badrene? Nga may mga taong magwalis sa Espiritu Santo para matudloan sila nga mao kini dinhi ang tao mahimong ma-born again, dili diha sa tubig og dugo kay si Kristo to, kundi sa tubig og sa Espiritu nga gihubad sa Espiritu Santo. Adunay gitag na sa Biblia Reb nga adunay mga tawo nga modala sa pagwali sa mayong balita may tungod sa Espiritu Santo. Dili ni kang yuba, dili ni sa panahon kang Kristo, kundi panahon na ni sa Espiritu Santo. Ni ang prueba sa adunay tatak Seventh-day Adventist Church nga Biblia sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ang nakasulat. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon, kundili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapaybalo na kaninyo, pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagi kan sa langit. Mga butang anini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa sa gipakita sa Biblia, may mga taong magwali sa Espiritu Santo. Sa makadaghan natong pagtuon, Brad Ronnie. Kinsa ang katumanan sa Espiritu Santo, Brad Ron? Malain ba nga tao na ang matudlo nato, Brad Ron? Walay lain ang atong magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. Dili katong mga nahimong membro sa PBCM. Oo, nga matudlo Naglain. nila. Nga nisulod na karon dito ang Espiritu sa atong magtutudlo. Dili kadto sila. Oh, mo to nga gingog susi sa kaluwasan. Mo na sa tubag para sa kang Melissa Divino Dayondon nga ang matuod nga born again kung kinsa man sa imong pangutana nakadisplay ang nagakalalain nga matang sa born again, pero ang ilaha si Kristo ang ilang giwali, pero magkadibatihay og mag-angkunay sila maong tinuod kada usa. Og dili nato ikatinga kay si Apostol Pablo nangingon magawali sila kang Kristo sa kasina og sa pagpalabaw-labaw. Nganong Espiritu Santo na ang atong giwali nga mo'y paagi sa pag-born again, Badron. Lahi sa ilang pag-born again nga diha sa kang Kristo sa ilang paghunahuna ang kapitulo 3 bersikulo 3 ngadto sa 7 sa uwan. Pero sa atong nasusi sa Espiritu Santo
nganong lahi ang atong pagpaila tungod kay sa tinuod lang na base sa pamulong ni Kristo nga Espiritu Santo na ang paagi sa pag-born again, tagna na. Kay ang wali may tud kang Kristo brad unsa di ay gisgutan naa kanila magpabilin busa tugutan ta nga kada usa nila nagdala sa pagka-born again Kristo ang ilang giwali. Sige, ato gihatag nga sila mo'y tinod. Mutugot ba ang Biblia, brother? Dili mutugot, Reverend. Sakit man nga pamalandungon, pero mao gini ang kamatuoran nga tanan pagtulunan nga nagdalas ngalan sa atong Ginoong Kristo, nagkalain-lain man ang pangalan nga inyong gidala, di gid mo sumada. Kay sa sugo o tagna nga ipagpakataw pag-usab ang tao og mga lagad diha na sa tubig o espiritu nga gipasabot Espiritu Santo. Unang kay diha man mga lagad na mga taong mulutaw nga magwalis maayong balita mahitungod sa Espiritu Santo na dininatuman sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Ngano? Tungod kay gipasidaan na daan ni apostol nga si Pablo nga ang pagwalis ngalan ni Kristo dili to magpadayon kay di pa maong kahingpitan. Ito Biblia mga higalag mga kaigsunan o sa Biblia nga hiligay nun maayong balita Biblia Katoliko kini pero hiligay nun. Ari ko mabasa sa pahayag ni Pablo. Sa unang Korinto Kapitulo 13, versikulo 9 ug 10, ingon ini ang atong mabasa. Kay nga aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. O sa kini ka inilunggo, kung atong hubaron sa atong pinulungan reb, batud pa, kaya ang atuang kahibalo ang pagwali sa pulong sa Dios nga gihatag kining bugay hatag man sa atua dili pa himpit pero kung ang himpit mag-abot ang dili himpit magataliwan kung mawala. Karon sa gipakita sa Biblia mga mahal namong tigpaminaw nga ang pulong sa Dios nga ginbugay sa aton matod pa ni Apostol Pablo hindi pa himpit. Di pa dito mao ang himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang dihimpit magataliwan. Mawala tong dilihimpit. Naasa ang dilihimpit? Katumang pagwali nila sa pulong sa Dios. Ipahig ba ni Apostol Pablo, brethren, kung unsa ang ipasabot nga pulong sa Dios nga dili pa to mao ang kahingpitan. Mawala pa to kay adunay paabuton nga hingpit nga puli niya na, brethren. Tinaw nga gipahayag ni Apostol nga si Pablo nga ang pulong sang Dios nga ilang giwali nga dili hingpit kini mao ang pagwali sa maayong balita mahitungod kang Kristo gyud. Mora gyapon nga Biblia red kining Bibliang hiligay nun Bibliang Katoliko nako bagabasahon pero ari ko mobasa sa sulat ni Pablo sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 ngun ini ang nakasulat. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ning ilang giwali pero matud pa ni Pablo dili hingpit ug kadtoy mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Kitaon mo, mga mahal namong tigpaminaw, nagbakak ba ang mga ministro sa PBCM? Wala. Pag-ibasa ganina sa unang Korinto 3:9 kay ang pulong sa Dios dili pa hingpit, mawala to kay may hingpit nga moabot. Pag sumada kay hiligay nun atong gibasa, di man kami nagbuhat din Naadya gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Ang ato daw pagtuo nagagikan sa pagpamati sa pulong sa Dios. Kag ang pulong sang Dios ug ang pulong sa Dios unsa daw? Nagaabot, niabot paagi sa pagwali na nungod kay Kristo. Miabot daw pinagi sa pagwali kang Kristo kanang pulong sa Dios. Unya unsa man? Dili pa hingpit. Pulihan na. Busa kung mawala pa na kay pulihan, nakatong nag-ingon nga born again me, may gingalan nila, wala ba magtukod si Kristo ana? Sugo na niya. You must be born again. Naday sugo mo ingalan. Paranglitan niya ka sa among gisibihan sa RPN, DXKO o DN RPN. Ang imong trabaho, janitor. Karon kay imo man ang gisugo magka as janitor. Ang alin nimo janitor. Ang imong trabaho. Pero kinsa man ang nagtrabaho, di na ngalan, mao nga, ang pagtulunan nga gitukod ni Kristo, iglesia ni Kristo, sugo ni Kristo nga ipag-born again. Ilang gihuna-huna nga diha nila. Kay nagwali sila Kristo, na si Kristo tubig magdugo. Dito man ka ma-born again sa tubig o Espiritu. Pagbasa Espiritu Santo man na. Sa ato pa, kung mawala ang wali nga Kristo, dili sila mao ang tinuod nga nagdala og born again. Melissa
Divino Dayondon. Kung dili kita sumala sa angay mahibaluan. Nagitinaw pagyud nga kay do na may hingpit nga moabot pulihan man tong wali nga Kristo. Espiritu Santo pagyud ang puli, Brad Rene, sumala sa Biblia. Espiritu Santo gyud reb ang mopuli nga wali sa mayong balita unya kini niyang si Kristo gid mo'y nagpamatuod nga kanang Espiritu Santo puli kana kaniya. Niya atong pagbabasahon ang pulong sa Dios dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26. Kini mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala samahan puli kanako siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang og magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo busa ang puli diay ni Ginoong Kristo reb mao ang Espiritu Santo. Di ang puli Espiritu Santo, di wala may magbakak. Kung pananglitan dili man tuhan ang katumanan sa among giwali nga si Master, walay question. Kay nganong nabakak man pagtudlo sa katumanan. Pag mabasa sa Biblia, Espiritu Santo man. Na do na bay mo paibalo diyon para mahigpit ang pagka-born again nga diri di ay sa PBCM wala ig nag-PBCM ang Biblia nga dito ka mag born again. Pero kinsa may nagwali sa Espiritu Santo? Kinsa may nagpasabot nga mawala pa ang wali nga Kristo? Kay diya sa Espiritu Santo na ta diha ang maborn again. Di ba ang PBCM kay kung gibutang daan sa Biblia nga PBCM, aw di na may magwali. Basa, palit na lang mag-Biblia. Ditsa na sila mutuo. Pero doon ay gikasangkapan. Kinsa? Brad Ron, sumala sa tagna sa Biblia. Kung balikan ta pagbasa Reverend sa Bibliang may tatak 70 Adventist Church ang unang Pedro 1:12 ingon ini ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nagalagad sila diya sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong sa makadaghan Reverend sa walay ko kaulaw atong giangkon nga kini mga tawo gihimong kasangkapan sa Dios nga magwalis maayong balita pinagi sa Espiritu Santo kita nga mga ministro sa pagtulundan sa PBCM ubos sa imong pagdumala. Busa sa pangutanan ni Melissa D. Dayondon kay kanang middle name niya nga Divino man na. Nga pangutanan nako sa mga ministro sa PBCM kinsa man jud ang tinon nga born again. Wa jud lain. Ini ang imo karon nga gibarugan ang PBCM nga pagtulunan. Kini ang matuod nga born again sa tanan nga nag-born again pero dili gipatawag nga PBCM born again. Kundi usa ka na kabulaton kay pasangko ka sa wali nga Espiritu Santo para mahingpit o makabot nato ang pagka-born again. Among gipanghinaot nga nasabtan nimo og atong ipadayon ni sa mga pagpamatuod sa dugang pagyud nga kasiguruhan para sa imong gipangayo nga pangutana Melissa Divino Dayondon. Sa ngalan sa among magtutudlo o atong magtutudlo, Master Tomas de Eugenio Sr., kini ang inyong alagad, Ebanghilista Reverend Charlie Eugenio, o sa ngalan sab sa kauban nga Ebanghilista o mga ministro. Kiniusab si Brother Dibs Risaba. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Og kini usab ang inyong igsuon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mayon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.